May numduman bitaw nako sa una, katong nagkita mi sa kumbana nga unya human-an na kay gikasaldayon mi. Sa pila na mo katuig nga nag-chat-chat, matiman-an pa nako. 1 year o 3 months gud nag-chat-chat mi sa kumbana. Kay human-an na gikasal nami. Pagkita namo gikasal nami mga kasimple. Gikasal dayon mi. Unya niuli dayon siya. Syempre nag-spend time jud mi og nag-spend time mi ana siguro mga 3 weeks. Nag-spend time mi si Papangkano. Unya pagkita jud namo ana ni Papangkano, wala nagilain nga gitagpo nako kundi akong asawa ra jud. Kana ra gyud. Akong nakipagkita ko sa akong asawa ra jud nako. Pero si Papangkano ra jud wa nagilain. Kay nag-ingon jud ko ana, akong gipangita jud ana kay ka akong partner nga tinuod gyud, no? Kay sa una nagkasala ko. Una ko ingon nga magtagpo gyud, makita pagtagpo ko sa isa ka tawo ra jud. Isa ra jud kamahal nako ang isa akong asawa ra. Mao na. So dili man jud malikayan ang mga chismis, guys. Di man jud malikayan mga chismis, mga kasimple. Unya kay pagkahuman ana sa kasal namo, nag-spend jud mi og time 3 weeks ni Papangkano ana. Gala-gala mi, ana bisag asa mi nagadto-adto ana. Kay kanang wala pa man gyud mi nagkita sa kumbana. Daghan kaayo mig plano sa kinabuhi. Kay kana man gud kapag tinuod gyud ang lalaki sa imuha, makita pud kaniya kung unsa ka. While nag-chatting mo ana, gikilatis pud ka ana sa laki. Oo. Nag-chat mi ana, nailhan pud ko niya. O niya, nagsalig na pud siya sa kuha. Gisalig niya ang iyang kwarta. Dako ang iyang kwarta nga gisalig sa kuha. O unsa pa, daghan. Nisalig siya sa tanan. Nagpadala siya sa kong anak sa Pilipinas, bisag wa pa mi nagkita. Makaibaw man jud ang laki ana. Oo, makilatis gyud ka ana sa lalaki. Nga kani nga bay, masaligan ba gyud ni siya. Kaya tanan gisalig niya sa imuha. Kwarta niya ug ang iyahang ang feeling niya gisalig niya sa imuha. Charot. O ingana gyud siya. So dili jud nato malikayan ang mga chismis. Na ako'y nadungog chismis nga ingon siya dili ko motuo nga ang iyang anak nahinumduman jud nako karon ba. Ano ko, grabe no, kay nag-scroll ko. Nag-scroll ko sa mga pictures sa akong anak. Katong gagmay pa siya. Nakita na ko, gamay pa kay si Mima pagawas niya. Pero wa jud ko nagdahom nga karon. Siya na motudlo na ko. Oo. Nainumduman na ko to siya. Nga chismis. Dako na akong anak karon. Pero hangtod karon, nainumduman na ko ang chismis na dili daw ni Papangkano anak si Mima. Chismis rana. Kabalo ka. Kung ang chismis na to gikan sa taong basta di na ako banggiton niyang pangalan. Kabalo ka mga kasimple. Kuging anak man gud ang ugali sa tao. Dili ipahimutang ang pamilya niya. Tuod tagaan ka grasya, pero daghan kaayo og mga trials nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Bisag unsa ka Diyos nun, simba-simba ka kada adlaw, God, ing ana ang imuhang kinaiya, Ginoo ra ang imong kinaiya, pero ang Ginoo nagatanaw sa imuha. Ang Ginoo nagalantaw nato kung unsa atong kinaiyahan. Bisag tuod ako dili ko nagasimba kaayo. Dili kaayo ko, pero akong puso, ako ang heart, ako ang mind, naragid na sa Ginoo. Na ang Ginoo nagauban ka nako. Unsa ta ka maayo sa isig ka tawo. Pero ang atong manggunang ginaon saan na, wala mangguna siya sa ingon nga, adlaw-adlaw ka nagasimba. Ginabilang ng points sa ana sa Ginoo. Kaya adlaw-adlaw ka nag-aalagad sa iya. Wala na siya. Ginabilang sa Ginoo kung unsa ka, kamaayo sa imong isig ka tawo. Mao ni siya mga kasimple.
Kay kuna kanang una-una nimo, huna-huna nimo dautan sa usa ka tawo. Wala na siya ginabilang nga ikaw nagaalagad sa kay sa iya ha kada adlaw. Ang ginabilang sa Ginoo ana na kay points unsa ka maayo ang huna-huna nimo sa isig ka tawo. Diba? Ang nag-ingon sa kuha ana mga kasimple nga dili ni papangkano anak si Mima ang akong bay nga anak. Daghan kaayo ang nahitabo sa iha nga trials. Dili sila sa iyang pamilya suod. Sige silag away sa iyang pamilya. Usa pa, daghang trials nga nahitabo sa iyang pamilya. Mao man gud na siya guys, hatagan man gud tag problema sa Ginoo kung ang hunahuna nato sa kapwa kay dili maayo. Mao na guys, kamo bahalag pobrita basta watay problema. Bahalag di ta magsimba basta hapsay ug maayo ta sa isig ka tawo. Unsaon man ang pagsimba pirmi kung ang atong utok, ang atong puso kay di man maayo sa isig ka tawo. Mao gyud na guys, nabantayan ko na kay nang chismis ako ana nga dili ni papangkano anak ang iyang anak karon, ang akong babae karon. Pero wala jud nako na andam kong modawat mga kasimple sa chismis nga di tinuod. Andam jud nako nadawaton. Kung kabalo ko nga di ni papangkano anak si Mima, usaray jud ang laki nga akong gitagpo. Katong ni uli ko, wa ni lain. Unya akong asawa nagtrust ako. Tanan gisalig niya. Iyang love life gisalig niya sa iyang wife. Iyang kwarta gisalig niya sa iyang wife. Kaya ako dili jud ko magano nga alo ko no kung daghang kay trials ni abot sa iyang kinabuhi. Katong nagchismis ako ana nga dili nako anak. Nadunggan ra nako guys, na nag-ingon sa ko nga giingnan ka ni Pulana nga dili anak ni Kano ang imong anak. Nabuntis ka sa lain. Nabuntis daw ko sa lain. Mao na kong ginaingon nga kanang maghuna-huna kag dautan sa isa ka tawo naagi problema nga moabot sa imuhang kinabuhi. Pati mong pamilya di kay ilhon nga pamilya ka, kay lahi kag batasan. Muna ko ingon ninyo, kailangan magpakabait mo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mohatag gyud na siya problema nimo kung bati kag batasan sa imong isig ka tawo. Kaya papasaanon jud kaniya og problema naara na sa imuha kung maresolba na nimo. Mao gyud na maghimo gyud kag maayo sa imong isig ka tawo. Mao na akong nabantayan. Dili kaayo ko updated sa iyang kinabuhi pero naari taong updated nagaano sa kuha nga naun sa iyang mga problema. Kaya magbantay-bantay rata. Bahala di ta magsimba. Basta maayo atong intention sa isig ka tawo. Maura gyud na alas 4 sa buntag naghimog video. Nag-edit ko oy. Kanara gyud na ako mayon sa inyo mga kasimple. Bahala pobrita, watay problema. Kanara gyud. God bless and good morning.